Nanawagan og tabang ang mga residente sa Sitio Marna, Barangay Subang Dako, Mandaue City tungod sa demolisyon nga hitabo sa ilang lugar nga giklaim sa pribadong tag-iya. Ang report ni Nico Sereno. Mihimo og hamubo nga silent protest kini mga residente sa Sitio Marna, Subang Dako. Atubangan sa Mandaue City Hall, gibandera ang ilang mga placards, mapadayag ang ilang panawagan. Matod sa mga residente, gipadayon gyud sa mga tao sa nagpailang tag-iya sa yuta ang pagdemolish sa mga balay sa ilang lugar. Nang hinaot sila nga matabangan, kay sagad kanila walay laing kapaingnan. Padayon gud kay hurot naman gyud. Sunara gyud sila sa kilid karon ba nato, luoy padayon nga. Hangyo tami sa tabang. Kung ayaw lang magtabang unta diri nga kon ba kung asa mi mabutang kuan tulugan ba kay lisod kayo may estudyante man mi. Miduso sila og position paper sa ilang mga yangungo ug panawagan ngadto sa syudad. Humani ini, gilibot nila ang lain-lain nga mga opisina sa City Hall aron mahatag sa mga opisyales. Matod sa taga-Housing and Urban Development Office Kunhudo sa Mandaue, gibana-bana nang moabot sa 174 ka mga households ang naapektuhan sa clearing operations. Natapos na kuno ang clearing sa sulod sa Coral, apan gitan-aw kung giapil basab ang pagguba sa uban nga mga balay gawas sa perimeter fence. Legal counsel ninyo para mapangandaman ninyo ang posibleng legal nga aksyon ana. Kay ang atong Mandaue City Government di sa gid mo allow ana no nga manaman nilang toyo katong naa sa sod sa pins pero nganong moabot pa man sila og kanang hilabot anang outside pins. Wala namo na hinabi ang tag-iya sa yuta o representante. Matod sa Hudo, nangayo kini og listahan sa mga naapektuhan. Base sa ilang sa ilang version, silang statement, nga ko na ni kaso lagi atong last 2016, mana ko na ni. Problema lang kay wa nila ma-execute ang pag-clearing sa area. Karon pang tuiga, karon panahon na ilang gi-clearing ang area. Nihatag na og inisyal nga abag ang city government sa mga naapektuhang residente ug susihon pa ang mahatag pa nga assistance para sa mga apektado. Nico Sereno, Balitang Bisdak.